Bishop Jimmy, mayong adlaw, wot na ko ipabot kanimo ang akong timbaya sa usa ka malipayon, makahuluganon kayong pagsaulog sa adlaw sa imong ordinasyon sa pagkaobispo. Usa ako sa mapasalamaton kaayo nining maunggasa nga imong nadawat, nining maong ministeryo nga ihatag kanimo sa Ginoo. Dili sa bisan unsang rason lamang kun dili ako mismo nakasinati o nakaambit ni ini diyang imong gipandong ay imong mga kamot sa adlaw sa akong ordinasyon. Salamat kaayo sa imong pagkagasa ngadto sa katilingban, sa imong pagpangalagad ngadto sa katawhan. Padayo ako nagampo alang kanimo nang hinaot nga maangkon nimo ang kadasig nga anaana kani adto hangtod karon aron kining maong ministeryo, kining pagpangalagad ngadto sa katawhan magapadayon sumala sa kabubuton sa Dios. Sa Bishop Jimmy, happy Episcopal Ordination Anniversary. Humayong adlaw kanina.